ang lutoon kay tinangkong man. Ano yung gudang tinangkong? Maka-green sa tayo. Guys, di na po tayo tinangkong. Ito na nang miaging adlaw guys. Nihawan na ito na dayon ang luto. Pagkagabi kay kanang nagpaluto man ng bana o sudan para sudan na mo panihapon. So na dayon na siya guys. Gapon ito na sa buntag. So wag yapon na dayon. Karon na lang jud buntaga guys. Akong lutoon kining tinangkong atong salaron. Diya sa di pa na nato buhaton guys. Napatay daghang buhaton. As inahan sa panimalay daghang tagbuhaton basta buntag guys. Labi na karon Sabado daghang buhatonon. Diya mo trabaho pa ta. So sige guys, kita-kits na laman unja inigluto ani. Nang hipos ko sa mga nilabhan, pang tangtang sa hanger, mga hanger. Diyan, napabutay ihay-hayay guys. Tara, itong nilabhan. Okay, so inang hanger. So, magkuanta guys, bago palaging mata. Manatag pang CR. Kainom na tag ini tubig kay inigmata na tubunta guys. Inom man jud tag ini tubig. Init-init nga tubig. Nindot na siya guys. Tips na siya guys nga para sa tuang mayong panglawas. Makales din na siya og kolesterol, makalopod og kanang blood pressure, kanang mag-inom tag ini tubig sa buntag sayo. Kana inigmata na to guys. Hindot na siya imnon guys. Ang nagtudlo na guys katong among former nga pare, assistant pare space na mo diri sa amoa. So kada buntag na nako buhaton pero na po say makalimot guys, mauwahi. Pero lami jud tong inigmata nimo guys, mo iinom. Initubig ta kay para inom tag ini tubig guys kay haron pang healthy lifestyle ba. So against the life man siguro guys. Karon guys, mag-on sa ta. Maghanger ta sa tuang nilabhan.
Asa din sila be? Ako? Kasi yung gudog dito, boss, nagibili ng motor. Bisa de ka natog yang. Nilala de ka natog na badbiyaan de ka. Eh, kuha na kayo. Para irong gabiin na nalimtan ako. Kamang kayang, walking kung kayang. Nabiya, anday kayang. Gamay ra tag kuan guys, nilapahan kay ato mang tigi-tigihon og laba, mga labonon guys. So naman na tao pangayhay. Diyan pa ko buhaton guys, oh. Itong mga vlog na ko sa una guys nga magtangtang og kandila sa sulod sa batol. Ang plano kada adlaw guys magtangtang ko kandila bisag 5 ka batol kay para maguna sa simbahan supply guys, para sa kuan kanang mas kandol maguna siya guys, gamitonon sa misa, butang sa stand dapit sa altar o kilid sa misa sa altar. Dalang pagkiluunon ninja naman ako guys, pamilo na pod ko ang pamilo ni guys kay dagan kong piniluan ng sud, define ra na ko guys, o ano sa taas. Gilok ang tutunlan guys, usahay mabuntag gilok ang tutunlan na magsigubo-ubo, pero di jud ubo nga kanunay pakuan na grabing ubo nga giutoy na kadili pod guys. So, ano na ta? Kaubo lagi kay kauban. Eh? Lagi kauban. Dito ka nito gitatanong. Siya mo ganyan ubat. Si Sab, Alex mong guna. Si Alex sa mo. Oh, Sabi mo gudagad. dali Sab. Wag ka kauban nilang kuan. Okay. Wag kauban ka nilang mama nimo. Nagito sa Lag Airport. Nag-booking. Naman akong pamilo guys. Naman na ang atong pilo. Managyod. Magluto na punta guys. Ato ang sulanon karon buntag. Agato ang aluhan. Unsay imong kanon? Mukaon day ka og tinangkong. Ang kag tinangkong? Di ay. Nagkang lutoon kay tinangkong man.
Ano yung unang tinangkong? Maka-green sa tayo. Na. Darag atong lamas sa ato ang tinangkong salad. Suko na ta guys. No water. My water guys. This is it. Ano ba siya guys? Ano ba siya ito? Ito ang tabunan.
ra guys. Dali ra kay guys no. Wala siya yung water, ibutang. Ano itong style guys, na hindi siya malata kayo guys. So gainit, init pa kay guys oh. Gaso-aso. So padayon ta sa itong pagabuhaton karong buntaga. Ay ibonsito guys, isa ko sa tuang tinangkong na salad.
Nandiyan ako sa umis ka, no? Matuban guys. Asin o batong kamay. Puta. Ikaw kung ibut. Ay po, siyo. Tapi di ako eh. No? Wait lang. Tara guys, naluto. Naluto na gato ang nagato ang tara, itong salad. Tinagpong salad. Mga unami guys. Amo na itong pagkawang itong bata. Okay? Tulog pa mon. Tara guys. Agato ang tinangkong. Daya itong ginamos. Pagkalami ani. Perfectionist. Kuan. Kaon. Na mawang diet. Sige guys. Thank you for watching.